Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. You bought it. Uy, kipsulit man ako ang akong anak. Laki, anak. Mamiya na unya ta din ha. Kauban si mami nimo. Idig abot ni mami nimo. Manakay dayon ta paingon sa airport. Aron malayo na ta si imong amahan. Manong mihilak man ka. Dili ka gusto nga malayo sa imong amahan? Ako mo'y imong amahan laki. Maunay ti man eh. Ako rin makahatag nimo sa kabuhong nga dili mahatag sa imong amahan. Kadiyot lang dong ha. Ako ang susihon kun, kitsa na nawag na ako. Nga nung di mo jud ko tubagon ni Alma. Di ba himong dili ako mo'y makaunag kontak ni Alma. Kailangan masayod siya nga may mga pulis nga nangita niya. Ug mahimong nagkasabot sila si Nubi o Gronela. Kinahanglan gyud nga ikasulti ko si Alma ug una mo abot si Nubi. Ay, makasi Alma. Huwag ang akong anak. Padayon sa imong paglakaw, love. Si Alma. Dayon. Hay na nga akong anak. Niya sa mayong kamot si Lucky. Maong dili ka angay mabalaka. Bakit anak ko sa akong anak? Relax. Relax lang, love. Imo na rin makita ang atong anak. Hain siya. Oh, hilak rin ni Lucky. Hain siya. Relax lang lagi. Niya ka naman, gyud. Busa imo gyud makita si Lucky, ang atong anak. Ipakita na siya na ako. Love. Ang akong anak ang gusto ko makita. Hain si Lucky. Manamilig kay magkasakong pag-agbay nimo. Wala kay gusto nako. Imo na gyud kong ilisa ni atong Ronel. Ipakita una ang akong anak. Naghilak siya. Tingali gigutom si Lucky. Okay. Unsa man? Mukuyog ka sa akong paglarga? Nagsige naghilak ang bata. Kung tinuod kang nagmahal sa bata, dili ni mo siya paantuson. Tubaga una ko. Pakita una ko sa akong anak. Okay. Sunod ako. Natuwag malagi si Lucky. Oh. Recording na di itong paghilak sa bata. Pinangga ko si Lucky. Busa dili mahitabo nga ako siyang paantusan. Parehas nimo. Dili sa gumakaako sa pagpaantos nimo. Anak. Imingaw kayo ko ni mo, anak. Karon nga nakita na nimo ang atong anak. Ang imo na sang tubag ang akong gikinahanglan. Mularga ka ba sa laing nasod, kuyog na ko? Ngano, mahadlok kang mapulkar ang inyong gibuhat ni Jack? Unsa? Wa di aso nga makungko. Amanos na ta. Parehas na tang nakatila og kalipay gikan sa matuod nga lalaki. Napugos lang ko, Nubi. Kay nahubog ko dito yung gayuna. Wala ko masayod sa gibuhat ni Jack din ako. Duha kay gayon nga nakigtagay kag kalipay ni Jack. Muingon ka nga napugos ka tungod kay hubog ka. Nagselos ka? Nalipay ko. Unsa? Di ba giingnan ka man ako nga amanos na ta? Nganong dili ninyo ipadayon ni Jack ang inyong nasugdan? Wa ko mahigugma ni Jack. Oh, ngano ikaw? Nahigugma ka na ba ni Ronel? Nahigugma na. Love, Sama ni Ronel. Di ako pa masayri nga may pagpati di ay ko niya. Sa diyang wa ko na siya makita. Nagpangita na ko niya. wa ko magpangita ni Jack. Ikaw.
Ikaw mo ay akong gipangita, Nubi. Ikaw mo ay gipitik sa akong kasing-kasing. Alma, kinahanglan daw ato nato ang kamatuoran. Babae ko, ug maabot ko lang ang langit kung kauban ko si Ronel. Dili. Dili ko makadawat sa mong kamatuoran. Dili! Unsa naman kay nahitabo ron sa lakaw ni Nobi? May balik pa kaha si anak ko. Ay, mahibalik pa, uy. Ano kung dili taon? Wa naman ka mahigugma si Nubi kang Alma. Wa man gid mahigugma si Nobi ni Alma ba? Unsa? Naluoy kay ko sa akong anak. Sakripisyo alang sa akong anak ang iyang pagpakig-uba ni Alma. Tungod banggod sa akong sakit. Mao sa day gisulti ni Ronel nako. Dugay na day niyang nasundan ang kinabuhi ni Nubi. Naluoy kay ko niya. Pero wasad ko'y mahimo aron babagan ang iyang tinguha. Sakitan sad ko nga maghuna-una nga biyaan ko siya. Nga mauna lang usara. Hain man day ang imong bana. Patay na. Buotan ang akong anak. Oy sama kabuotan si Nubi. Ug wagid ko magmahi nga siya'y nahimo kong anak. Mare, Ha? ayaw na lang good kataha sa pagsangpit na kog Mare. Humaning hitabua. Pakaslan na ni Ronel ang ibong anak. Si Nubi. Maayo lang lagi kung iyang makuha si Nubi. Wa ka di salig sa akong anak. Dako ang akong pagsalig kang Ronel. Kanunay ko ganing gidasig si Nubi nga magpuyong normal ug malipayon. Og si Ronel ray makahatag niya guway katapusang kalipay. Buotan sa dang akong anak, Mari, uy. Ug ako ginang ikapanghambog. Madapag gid ka ni Ronel si Nubi. Gipahikay ko na ang inyong mga papeles ni Lucky. Kinahanglan mo uban gid mo nako sa laing nasod. Sorry. Pero dili ni may manguban si Lucky. Dako na kog gagasto ni mo, Nubi. Busa dili ka makahimo sa pagbiya nako. Mahal ko ang akong inahan. Hinungdan nga gidawat ko ang imong offer nga imong patambalan si Mama. Mahimong mabayaran ang unsa may imong natabang ni Mama. Pero dili ang kinabuhi sa akong inahan. Love, mahal kaayo ti ka. Kung tinuod kang nagmahal na ako, dili ko nimo paantuson. Dili ko nimo pasakripisyohon. Unsa? Sakripisyo alam na ako ang makig-uban nimo. Pero ako ni gibuhat kay dili ko gusto mawadaan og inahan. Daghan ka na sa gitago gikan ako. Si Jack yung nakaingon ini. Mauwaw na ko mo atubang ni mo sukad kong hilabti ni Jack. Pero mahimo pang mahibalik ang malinaw na tong pagpuyo, love. Karon nga nahibaw ka na sinungdan. Babae ko, Alma. Pure nga babae. Ug makasaalam ko nimo kung dili ko nimo hatakan sa akong kagawasan. Sibuti ba sabot ini? Mga tirugyanan sa balaod ng akong kauban, Alma. Unsa? Imo i-kidnap akong anak. Sa kinahanglan imo ni bayran. Imo kong ipapriso? Criminal offense ang kidnapping. Imo ginaybayran. Love, musugot ka nga mapriso ko, ha? Alma, ning higayon na. Dili kay ako rin na nag-iya sa akong anak. Doon na siya yamahan. Kung ako lang, dili gano'n ako musugot kay dako gyud kong utang buot nimo. Nandoon na nato siya sa presinto. Pablatin man mo. Kung sa may inyong kasabutan, kinahanglan nga nandoon na mo siya sa presinto para sa ilang pang-investigasyon. No! Ikaw ni, Alma? Kinsa man di mo pagtuo. Wagin makalaban si Nubi ni mo? Ayaw i-appeal sinubi ning nahitabo nako. Ikaw may nakaingon ining tanan. Oh, ako? Kung wa pa ko nimo binuangi. Dili mahitabo nga magduda sinubi nako. Imo siling gitug-anan? Kuan. Ikaw ba'y mitug-an nila? Ha? Buang. Nailad ko, Nubi, Alma. Maayo kay kong pagkasud sa bulsa.
Unsa? Giilad ko Nubi. Iya kong gipatugan. Aron ko no, mabalhin nga rin ako ang iyang pagbati. Gago man day ka? Ay, Gipasidan-an ka na kung daan. Nga si Ronel mo'y atong kontra ni Nubi. Wa gyud ka makasabot. Alma, Unsa man? magigipili ni Nubi si Ronel. Wa mo siya nako. Labi pang wa siya nimo. Ay gipaprisod ka. Unya? Kita na lang duha magdayon. Kitang duha magpakasal. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!